Katapusan rong pitsa sa or adlaw sa Hunyo. Kining buwan matapos ang adlaw, matapos ang tuig. Saman matapos? Tapos gyapon. 2020 mo 2021. Kining coronavirus matapos ni. Tapos gyapon. Kamong nagtap-tap sa inyong naong, matapos mo. Tapos gyapon. Kining nagwali, matapos ni. Tapos gyapon. So ang tanan, part na ginasplano, dinhis kalibutan, matapos gyud. Ang mga apostoles, sa dihang nag-ana-ana ang kaning sakayan, kay kusog ang hangin, para karon ba, yung narong timpo, tabo ka nga tos mga kamotes, sikihor, atos bantayan, murag yung inat-inaton imong tiyan sa bawod. Nya, purti na nilang hadloka, kung sa may ilang gisinggit nga tos Ginoo, kung sa ilang gisulti. Ginoo, luwas ami, hapit na ta mga matay. Yung Ginoo, nganong nalimot man mo nga mamatay magid ta? Di ba? Nganong nahadlok man mo nga mamatay manggid ta. Mao to si Jesus, nasayod man siya nga mamatay ra gyud ang tao kay part man na sa planos Ginoos paghimos tao dinis kalibutan nga matao ka nya mamatay ka. Anato gras Kristo Ingos Kristo, your will be done. Og karon na ang akong katapusan, okay. Og anhi ko dinhi mamatay sa dagat, okay. Relax. Tutok man muna ako. Kamo, relax ba mo nga mga matay mo sa COVID? Relax dili. Oy, kanang dili relax mga yawan o na. Mga way pagtuo. Mga way pagtuo. Muna si Kristo nangita, hain naman ang inyong pagtuo. Pasabot ba, mituo ba mo nga ang akong plano maugyod ang superior kaysa inyong plano? Mituo ba mo ana? Siya. Sa unang pagbasa, nindot kayo, no? Galibog biya ko ani primero, kanilagi may pagkabugo-bugo sa tagjutay. Dugay kay kung nakasabot, nga no maning iya maning gihisgutan nga, ang sa to, mo tingog bagod ang leon, kung way tukbunon, mo sa to iyang gipangingon dito, mo tugpa bagod ang langgam nga to siyuta, kung way paon, mo libkas bagod, kung di makakuha. Nga no maning ingon ani maniga sige ko gunahuna dito ba nanaog ko diri nako unsa may kahulugan ani Lord pas kang buguag nako wa gyud ko kasabot pero sa galingkod nako diri may man sa kay pagkabasa sa atong lektor nakasabot ko ambot og mao basag kani akong nasabtan katubang nasuko ang Ginoo sa mga Israelita kay ngano man ingon siya nasuko siya ako bayay gapangga ninyo sa tanang tao sa kalibutan, kamo bayay akong gipili. Nya ngano pamangyong nakaako pa man mo pagsupak-supak nako. Munay sakit kay ba para sa Ginoo. Pasabot ang tanang butang nga nahitabo dinis kalibutan naay plano ang Ginoo. Naay plano, way butang nga iyang gipahitabo nga way sunod. Muna ang atong buhaton di ay dili na lang ta magsupak-supak. Munong nihisgot siya. Kung mutingog na gani na ang leon sa ato pa, ang plano ana mutukob nako. Nagawa mo? Magpista na gay ng anak sa leon kay magtuwat ra man na silang dadaan sila sa ilang inahan og katong iyang nakuha. Magsagit-sagit na gay na sila murag maglipay, pasabot nanay nakuha. Ana, lisod kay mo siyagit sila niya, waday nakuha. Mo ma-attract gani na ang langgam ngadto sa litag, pasabot doon ay paon. Mututok gani ng pare, pasabot mubog short. Naikos ba, no? Okay kami panagsarabi mi kita na may mamo mga minyo kay kakita mamo permi ya kami mahatutok permi kay panagsara mi kita. Sa to pa dili mi mututok og wagi way plano, di ba? Ana, kana sa mga ulitaw mututok sa daga nya pilit ang mata dauta nagplano.
Kung ang uyab muhikap na sa kamot sa babae, sa iyang uyab, ang uyab nga laki ba muhikap sa kamot sa babae, unsay pasabutan na janing. Kana bang muhinol sa imong kamot baga kuyog mo nya uyab mo nya mihinol sa imong kamot nya nikopot inana unsay pasabutan na? Ala, do na pa laing hikapon. Magpataka og imo nang tugutan. Gani la asus gani sa payosay. Mao na siya. Nya kun ang pari mumisa na unsa may plano ana? Mangulikta. Simple ra gud kaya. Pasabot ayaw na lagsupaka ang plano aron dili ka maratol. Know the plan. Yang anong gaplano man ang Ginoo nga mataw tas kalibutan. Aron ta mo enjoy sa kalibutan. Nya kay niya mas kalibutan ang kasakit ug ang kalipay sa to pagipakataw kas Ginoo dinhis kalibutan aron mo sinati sa kasakit ug sa kalipay. Mo nagduna gani kalipay according to God's plan. Naa gani kasakit, this is according to God's plan. Ang kuyaw kung nasakitan ka tungod kay gahimo-himo kag imong plano. Kay kasagaran ra bas atong kasakit sa kalibutan mga igsoon, kitay gahimo. Pre aning coronavirus, daghan man kayrong gasulti nga hinimo ra nig tawo. Ambot lang. Wow, siguro to, sa ikaw pa din, mutuo ka nga, hinimo nis tawo, nako, ako'y kalibutan na niyo, magkikita ng coronavirus. Ingon sila nga, mura kuno nag-corona, kanang ilang gibutang diya sa video, o magani ko kita, di na lang ko ana. Pero mutuo ko, nga kining ato rong coronavirus, gitugot nis Ginoong mahitabo, kay naa siya'y plano nga tudluan ta unsaon pagpuyo sa kalibutan. Ang ato na larong problema, unsaon pagdiskubre ang planos Ginoo. Kana lang. Marelax gid ta mga igsoon kung nagsubay ta sa planos Ginoo. Si Kristo kay nagsigi ra man gyud sunod sa plano sa iyang amahan, wa man siya gisulti, wa man siya gibuhat nga dili according sa plano sa iyang amahan. Relax kay siya. Purti gyud ka relax. Ako sa nagana magbawod ko sugayo matuog ra. Pero kung wa ganita magsubay sa plano sa Ginoo, maratol gyud ka. Tagaan ta lang og sample ha. Dili kay ni haom pero pipila lang ni sa sample. Plano bas Ginoo kadang homosexuality? Ano bang mahimo kang bayot or tomboy? Plano nas Ginoo? Dili. Okay ba? Abot lang. Ingon man sila nga it is a product of influential defects ba? Influential ba? Environmental. Gikan sa tiyan hangtod sa paggawas. So, posible nga planos Ginoo. Pero kung ikaw usa ka homosexual, pananglitan tomboy ka or bayot ka, unsa may planos Ginoo nimo nga magpakasala o dili? Ang plano gis Ginoo, why sala? That is the general plan. Pananglitan ako karon bayot ko. Maibog ko sa akong isig kapari, maibog ko sa sakristan, maibog ko sa kanini ang lay minister. Unsa may planos Ginoo isip pare? Nga mahimo kong balaang pare. Mahimo kong putli nga pare. Chastity, poverty, obedience. Mo na among virtues nga i-maintain. So ang akong pagsunod sa planos Ginoo, anha na ko i-apply nga dili ko makasala sa akong pagpakigrelasyon sa sakristan, sa akong pagpakigrelasyon sa akong isig kapari or sa mga seminarista or iba apelta ning dikon nga di ko makasa, di kay maibog man ko, nya sala man na. Anha na ko diha mo experience sa kasakit. Moingon dayon ko, Lord, salamat kay part man is imong plano ang kasakit o kalipay. Salamat nga naka-experience ko og kasakit. Purti gina kong ibugas among lay minister. Nga na ron. Unya sad kung laki sa gyud ko, laki ko ba? Ako tinudanay man gyud kong laki, mukumpisal ko ninyo, I swear. Pras among kauban apply mi og kanang CAT bitaw dila ko mosulti sa ngan og usa sang tuiga apply mi og officer sa CAT ba unya kay effeminate man gid siya kana bang lagid ba kanang mukiay gid ba gibinuangan sa mga training officers
tungtong dito sa stage, badihami tanan sa ubos, ana din siya dito. Isog ka siya, mga igsoon, dili na ko bayot, lalaki na ko, macho pa jod. Secret. Mo ka-gets. Mao na. Ako mo swear ko laki gyud ko ha. Unyaron kung maibog ko sa youth leader or maibog ko sa atong usas mga lectors nga gwapa or maibog ko sa madre. Unsa man na plano nas Ginoo nga akong tumanon. Dili chastity gihapon. So kini kada duol sa youth leader nga rin ako nga gwapa magsigi kog ingon, Lord mao gini ang katumanan sa imong plano nga mosinati kog kasakit. Nya kay mugunit man, Lord, nakasinati kong kalipay. O, simple kayo, pero dili na ko itong plano. Nigunit mo sa kadiya. O, di ba? Nya mingon dahil ang yawa, gunit sad, ayaw. Minsa, oy, sayang kayo. Ito na, nilakaw na, nikuyong na nus uyab. Ko, Lord, kasakit na sad ni, naka-experience na pod kong kasakit. Salamat kay part man is imong plano ang kasakit o ang kalipay. O, di ba? Muy klaro, sige na, manindog na ta. Sa unang pagbasa, si Propeta Amos mga igsuon, mihangyo sa katawhan atong panahona nga ilag yung ipatunhay ang hustisya aron kaluy-an silag balik sa Ginoo. Kay wa naman mahimuot ang Ginoo nila. Matod pas Ginoo pinaagi ni Propeta Amos, kanang inyong pagsigig simba nako, gialingog-ngogan nako anak, gisamukan nako. Kanang sige ninyong kanta diha, kanang sige ninyong duyog-duyog, hasta nang inyong sunog-sunog diha, giluod na ko anak. Ngano man, kay wa ninyo puy ang hustisya, justice or ang katarong. Nakaron kinsa maning tao nga naghupot sa hustisya at ubangan sa Ginoo. Matod gyapon sa atong unang pagbasa sa first line ato. Nomdo mo. Wa mo. Paningkamot mo, paningkamote ang pagbuhat sa maayo o ang paglikay sa dautan. Muna'y unang justice. Kanabang ang atong paningkamot para gyud sa pagbuhat og maayo. Nya maningkamot sa ta paglikay sa dautan. May karon kamo, unsa may inyong gipaningkamutan, pagbuhat og maayo o pagbuhat og dautan? Kanang mangural na kas imong balay, maayo na. Nya naningkamot jud kang makakural sa imong balay, maayo ka na. Maayo na siya kung imo na siyang gibuhat aron matabangan ang imong silingan nga mga kawatan nga dili mangawat. Pero kung imo gani nang gibuhat tungod kay naglagot kas imong mga silingan nga mga kawatan, di na maayo. Kuha ninyo? Kung imo gani nang gibuhat nga nangural ka kay di ka gustong magpadisturbo, bahala nang imong mga silingan o galisod nag-agi, adautan na. So paningkamote ron og guba ang inyong koral. Kay paningkamote man sa ato pa di ay ang pagbuhat ay hustisya dili automatic maningkamota. O para sa mga batanon, unsa may gilang gipaningkamotan, sa minyong gipaningkamotan karon, ang pagtan-aw og pornography o ang pag-maintain og purity. Okay na. Sige. Hay may ilang pangitaon gyud sa cellphone o sa internet kadtog yung na nagbilangkad o kadto bang mga kinabuhi sa mga santos sama sa mga pure mga holy and virgins people. No kana. Kung sa may gipaningkamutan ron sa mga babae, ang pagpakita sa ilang lawas kuno nga nindot o ang pagtabon sa ilang lawas. Okay, hay manana. Kung sa may gipaningkamutan ron aning gawali, ang pagtigom sa kolekta o ang pagpanghatag sa kolekta. So mao ni ang hustisya. Maningkamot pagbuhat og maayo, dili maningkamot pagbuhat og dautan.
Kamo mga ginikanan, unsa may inyong gipaningkamutan nga ang inyong anak mo ampo sa Ginoo o inyong gipaningkamutan nga ang inyong anak musunod sa inyong gisulti? Hay may inyong gipaningkamutan ron nga ang inyong anak magsigig sunod sa Ginoo o magsigig sunod ninyo? Magsigig ganig sunod sa Ginoo, congratulations. Pero magsige ganig sunod sa inyong gisulti, buangon na ka. Ikaduha, nga hustisya sa Ginoo, nagyapos unang pagbasa, sa may iyang giingon, karon di na sad pangitaon or paningkamutan, higugmaa ang maayo, dumti ang dautan. Oo, na siya. Kaya na may usahay, di na kamangita, mukalit lang silang abot. Para bitaw to kong giingon, akong cellphone, abisa kay karon sige pa man, ako masang entertainon panagsa. Kana bang mo pop up og gritso ba, mo abot og gritso nang naa mga sexy kaayo. Nya, gusto biya na nako kay laki biya ko. Mukalit mag-abot ba? Nya, inig-abot ana, di na ka mangita kay na naman niabot naman. Dumti ko na basta dautan. Nya ang himong higugmaon kadtong moabot nga maayo. Na sa atong ebanghelyo ay tanawa sa ebanghelyo ha. Kinsa may niabot dito sa atong lugar, Gandara. Kinsa may niabot? Niabot si Kristo. Niabot si Kristo atong lugar. Ang kuan, ang yawa katubang duha ka buok tawo nga giyawaan ba, ang mga yawa sud atong tawhana nisugat ni Kristo. Unsa may ilang gihimo? Ilang gihangyo si Kristo nga dili sila kaning sakiton. Sa ato pang gusto nila pahawa diri Hesus. Kay ug niya ka dinhi magantos mami kay yawa gud may nya ikaw Ginoo ka. So ilang gusto nga si Kristo ilang hinginlan. Ayaw migpantosa kay di paron panahon. Kakuha mo sa paradigm sa yawa. Ila lang gigamit ang teknik katong hapa-hapa, ana kay ana maginang yawa kana mga yawanon, may man kay namo istorya. May kay namo dag ulo-ulo kana mga yawanon, para gud ana mga adik, may kay mo istorya pakapinan pagluha. Ana kuha dagi mo kwarta. Ilak-hilak ko pa ito kay ko ana ba ako ay so nahibaw-an na nako basta mo dool kay nako nya sigahog mata nya murag gahi kay gapapangig nya mo hilak dayon nya partig kwarta ang ihangyo kani adik ni ana pero kanang mo hilak kay mo simba gyud kana mga senior citizen na di na adik nas minsan onya ay maglagot sa noon muna ako ron kamurbay kusog kay mohog kolekta. Kuan no. Ang yawa gusto gina siya mo palayo ang Ginoo. Dumtan gina niya ang Ginoo. Unya higugmaon gina niya ang dautan. Nya si Kristo kay di man mo pahawa ning dut-dut man gid siya niingon nakasabot mang yawa nga di mo sugot ang Ginoo nga mo pahawa. Ingon ding yawa. Nawa yung yawa. Kung mao na di jud ka mo pahawa dinhi ug imo gyud min papahawaon aning tawo nga among giyawaan duham to ka tawo pasudla lami ana mga baboy didto may daghang baboy nga 2,000 kuno kabok ana gingos Kristo sige suod mo didto suod sila didto unsa may ilang gibuhat mahigugmaon magining dautan ug dautan gipatay nila ang 2,000 ka baboy ilang gipaambak ngadto sa linaw. Hurot kamatay ang baboy, pero naayo ang duha ka tawo. Si Kristo, iya yung gihigugma ang maayo. Kinsa man ang maayo mga igsoon, ang tao. Timan iha, ang tao maayo. Basaha sa Book of Genesis. Pagkakita sa Ginoo, pag humanyag himos tao, nakita niya nga maayo kaayo ang iyang gibuhat. So ang tao, maayo gid na. Lingihan ang inyong tupad. Maayo pang naong ana. Kanang kasigig soyop, maayo pa ilang naong. Kanang imong bana nga nangabit, maayo pa na siya. Maayo gihapon na.
Maayo gyapon, maayong mga bit. Dili oy, ang tao gyud maayo. Unsa may dili maayo nga naa niya? Ang yawa kay maulag ito'y mutukmod niya pagbuhat og dautan. Mao na hinginlan sa Ginoo ang yawa gikan sa tao aron mabalik ang tao sa iyang pagkamaayo. Kuha mo? Sumunay trabaho ni Kristo. Hustisya dinis kalibutan, dumtan ang yawa, higugmaon ang maayo, higugmaon ang Ginoo. Karon pagkamatay na sa mga baboy, maayo to dili. Pagkamatay sa baboy ba? Maayo. Dili oy kanang tanan ninyo rong baboy, mga matay na, maayo di ay. Dili oy, di gito maayo. Pero kinsa may gabuhat ato? Ang yawa. Kinsa gabuhat nga nangahog tos linaw? Yawa. Ang yawa nga dili maayo. Ang mga tao nga tag-iyas baboy og naghuna-huna nga makapahimo sila sa mga baboy nang gawas gikan sa ilang mga balay og misugat ni Hesus kay padung naman mosud ngadto sa ilang balangay sa ilang tingin to San Vicente. Nanugat ang taga San Vicente og niingon, maluoy ka Ginoo, pahawa diri sa among lugar. Kinsa maroy ilang hinginlan? Ang maayo o ang dautan? Maayo. Di man niya, ang yawa, dili gustong mo pahawa atong lugar. Karon, gihinginlan sa mga tao si Kristo. Gihigugma nila ang demonyo. Kita kusog ra ba kay taana? Kusog kita mo hingili ni Kristo. Ningon si Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, mao'y inyong gibuhat nako. Kakuha mo? Karon, ug naay mo anha sa inyo nga sigag mata, daghan kay patik, way balay, kalkag kay buhok, kagot pangipon, gikas prisuhan. Unsa man na, labing ubos o labing taas o kahintang? Kusga. Labing ubos. Labing ubos. Karon, ug manuktok sa inyong balay, unya gustong anha mupuyo. Imo bang dawaton o imong isalikway? Depende. Kusga. Dawaton o isalikway? Timan iha ang gisulti ni Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, mo'y inyong gibuhat nga rinako. Nakaron kana labing ubos man kana, aw labing ubos man gina. Unsa man, isalikway o dawaton? Dawaton. Ang mudawat manindog. Mga igsoon, ang gahom sa Ginoo aktibo kaayo dinhi sa kalibutan. Saman, agree, disagree? Agree. Motoo mo nga ang gahom sa Ginoo aktibo kayo dinhi sa kalibutan? Matuo. Nakasinati na mo sa gahom sa Ginoo. Nganong isikyo man lang gyapon ang pipila ka syudad ug naa pagigahom sa Ginoo nga sentro man ta kayo ang Santo Niño, ang inahan sa kanunayng Panabang. Sa panang usa diha nga Lourdes nya isikyo manon hangtod karon idaghan manon epicenter naman noong Cebu City nga mao man tanay cradle na padiha ang Magellan's Cross, ang unang bunyag, ang unang Kristyanismo nahitabo nganong isikyo man lagi rang-arang patong wa pa maigo kayo sa sentro sa atong pagtuo kay wa na MGCQ na. Unsa man na timailahan ba na nga wa na mulihok ang gahom sa Ginoo? Ako galibog bi ako ani pag naog na ko ron dinhi. Kaya nga akong napamalandungan sa atong pagbasa sa una og sa hasta sa ebanghelyo nga ang gahom Dios Ginoo aktibo gyud sa kalibutan. Pero ngano man nga ang mag-celebrate ra batas ako atong ika 500 years ang pinakasentro gyud noon sa celebration mao masaron ang epicenter sa coronavirus dinhi sa Pilipinas. Wa mo maglibog ana. Ako libog sa ko. Tinuod aktibo ang gahom sa Ginoo. Pero ang babag ni ana mao ang atong tawhanon nga garbo. Kana bang murag kita na mo isakto.
Mao na sa unang pagbasa, ang gahom sa Ginoo aktibo kay diha ni Amos, propeta Amos. Pero kay ang hari, buot man mo sa likway niya, di naman siya tuhuan. Ang reklamo sa hari, ang refusal sa hari, pagdawat ni propeta Amos, maura sad ang gigamit sa Ginoo aron paglaglag sa maong hari. Kanang gahom sa Ginoo aktibo dinis ato. Aktibo gid siya dinis kalibutan. Pero ang ato sang pagsupak ni ana kay aktibo man kay nang gahoma, inigsupak nato hatagan dayon taniya sa katumanan sa atong pagsupak. Pasabot dili na gahom sa Ginoo ang mo operate, automatic ang gahom sa demonyo. Kay active man sa kay gahom sa demonyo dinhi sa ato. Ang atong unang pamalandungan karon, wa ba ta magsupak-supak sa Ginoo? Ang mga mensahe nga gipadangat nato sa simbahan, ang mga doktrina sa simbahan, ang mga morality nga gipasabwag sa simbahan nga Katoliko, gituman ba natong mga Katoliko o sa mga dili Katoliko? Sa inyong paminaw. Usa sa akong nabasa karon sa akong pamalandong pag-ampo, ang dako jud kay kalapasan ron sa tao kay nahimo natang culture of death. Mao nay una. Mao na ang abortion karon, grabe kay ang abortion. Gikontrol na sa tao ang ato kunuhay in quotation population control. Nga kinahanglan one child policy, two child policy. Kay kung musubra na gani ang imong anak, wa na kay maayong kaugmaon nga ikahatag sa imong anak. Ang pagtan-aw ro nato sa kinabuhi nga maumol sa tiyan sa tao, mura na siya og economic ba nga kung sobra na ang baba nga pakanunon, maglisod na ka. Nyagjutay ra imong pakanunon, hayahay ka. Mao na naron ang naas atong unahon na. Yang sao na lang ang pamilya sa mga santos nga porting daghana nilag anak. Nya nga santos lang yapon. Unsao na lang ang pagbuot sa Ginoo nga tagaan day kag 25 kabuk anak. Kisa man nato dinhi ang mudawat anak. Patio nato ang plano sa Ginoo. Nya kanang maong pagpatay, hinumdo mo didto sa kwan, didto sa kanaganing Ehipto, katong pag-ingon ni Moises, pa kuan nami, pa largahan nami. Nya niingon dayon ang Pharaoh, sige ron, pamugos gyud. Di ba patyon tika, isa kanang imong po nga patyon, mao na ang gamiton sa Ginoo sa pagpatay sa tanang kamagulangan ninyong anak dinhi. Gigamit ra sad ba? Nya kay kita mo patay naman tag bata suod sa tiyan. Kusog naman kay tag mo patay og bata suod sa tiyan, tag 50 million mangani ang average nga mga matay sa abortion dinhi tibuok kalibutan kada tuig. Gigamit sad nga mga matay punta. Pwede man din natong patyon ang kinabuhi suod sa tiyan, apil na sa nangduna na mga tiyan, apil ning nagwali. Nga mo namoy tiyan diya. Patyon noon mo. Mao na sige na tarog tap-tap. Ngano man kay di ta gustong mga matay, pero ngano man ang bata nga nagsalig in taon sa inahan, makamaumang mo patay ang inahan sa bata suod sa tiyan. Wa man ta anay gibuhat karon. Mo na siya culture of death. Ang Ginoo is life. I am the way, the truth, and life. Ang kinabuhi iyas Ginoo. Apan kita kusog ay mo patay. Ikaduha, nga atong pagsupak-supak sa Ginoo. Karon, science-centered. Dili na Bible-centered. Scientific na ang atong gunitan nga kamatuoran. Dili na ang biblical-based nga kamatuoran. Hasta gani dinhi sa simbahan, kaming mga pari, kaming mga theologians, mga philosophers nga niya sa simbahan, mga canon lawyers na naglalis nami kung tinuod pa baning kamatuoran sa Bible o dili na. Unsa may gamito nato nga term des Bible,
God created man or God created man and woman? Be, sa may sakto na. Karon di na sila musugot. Usban ng Bible, sayop ng pagkasuwat, kay dili na God created man. That is very masculinistic nga pagtanaw. Muna nga wa tagai og kana ganing katungod ang mga babae sa una tungod anang pagkasuwata nga God created man. Butangi ginag God created man and woman. Ug ato nang ikoreksyonan nga God created male and female. Aron mo kuan dili oy na ay LGBTQ. Unsa man ni nga base nga truth? Is this biblical or scientific? Psychological, psycho-emotional. Og tungod kay di naman ta motuo grounded on the Bible nga maoy gibsabwag sa Old ug sa New Testament nga mga mensahe ug kamatuoran, moingon Ginoo, sige, ubanan ko ng inyong kamatuoran, sulbara ng coronavirus o kanang tanang virus niya ng inyong scientific way. Tanaw na to. Mahimo ba? Mao na ang atong mga cancer karon, sige na naman mo chemotherapy, sige ka na lang. Ang atong kidney failures, na naman mo dialysis, kana. May man kay mo ana kanang pagsigian ng panggubaan ng kasing-kasing, mga utok, pangbukon, sige. Kuana na ninyo. Tanaw nato og mahimo ba? Tanawa sa atong ebanghelyo karon. Si Kristo para niya sayon ra kaayo ang pag-ayo sa paralyzed persons. Sayon ra kaayo pag-ayo sa mga lepers. Sayon ra kaayo niya ang pagbuhi og patay. In short, sa gahom sa Ginoo, sayon ra gyud kaayo ang pagnindot sa atong kinabuhi, healing, development, peace, happiness, harmony. Sayon ra gyud kay nas Ginoo. Mao na nga kining atong kahadlok sa population increase. Sayon ra gyud kay nas Ginoo nga sulbaron. Sayon ra kayo. Naabda ko'y nailhan nga pamilya nga niabot na og siyam kabukiyang anak. Ang edad sa bana mura og pa sa mga 43, ang asawa mga 40. Nya sige pagin silag panganak. Nako nganong gasigi mamog panganak. Pero di sa ko kamahay, kipurti masang dakuas ilang balay, gapuyo mag kaning high-in nga subdivision, nagkaruling mamiato, nanaygon mi ba? Galing man, abin akong mga sinagop, abin akong orphanage tong ilang balay. Nagakugos pa man ang inahan o bata, nga masusog. Si amo ni mga anak pa din. Naku, gatupong-tupong mo lagi ni. Wasan mo mga hadlok, no? Nga ingon dayon ang bana, pag humanas among karuling, ipakaon nami. Ingon dayon siya, abi ni mo pader, sukad mi nanganak, kada anak na migrasyang madawat. Muna nga ni open me to life, wa mi magpasagad, pero kada anak na agyoy grasyang moabot. Mao ning nag-anam og kadako among balay, kay nag-anam sa kadaghan among anak. Ang ako sang negosyo pader nag-anam og kanindot tungod kay nagkadaghan sa dangakong anak. Muna kun mahimo lang namo pader nga abuton ni namo 25 kabuk among anak, kayaho na anamo. Life is grace, matod pa niya. Life, our child is award to your life. Nako, congratulations. Amot pila na ro ilang anak nga mga 2005 pa man ko naka-encounter nila, mao to ilang kahimtang. Ambot karon pila na ilang anak. Pero daghan inang hadlok anak. Daghang anak. Kami mga pare, wa gyud mi mahadlok. Wa mi mahadlok ka ng mga anak ko bunyagan ra gyud na mo. Masipyat gani mo, panak pa mga. Pero kanang wa gyud mi mahadlok ka. Hingga kamo pader kay pare man mo. Di oy ang tinuod yon nga nagtuos Ginoo, wa gyud problema og mudaghan ang tao sa kalibutan. God provides. Ingka magdanghag na lang sa ta, magsige na lang sa gitag panganak. Wa masabi ng Ginoo pagdanghagon, pagampo, paminaw sa will sa Ginoo.
Kaya karon kay gi-promote naman Hinoo ng premarital sex by culture. Gi-promote naman Hinoo ng live-in by culture. Kaya unsa man na? Dili din na usa ka dakong kadaot. Sunan ka karon ang kanang pornography nga naa diha sa atong internet. Dili din na promosyon sa premarital sex. Kanang mga salida nato tanan nga naa ginadayong mga laway-laway, dili din na invitation to premarital sex. Og mao na ron rampant kayo ang premarital sex, teenage pregnancies, haron dili mamabdos, tagai lang sa kondom, i-educate sila unsaon paggamit ang kondom, unsaon ang mga pills paggamit. Is it not promoting dangers to our youngsters? Nganong wa man na nato koreksyon eh. Nya kumudaghan ng anak, koreksyonan. Kung kabubuton las Ginoo, ayaw koreksyon eh. Ang atong pangoreksyon sa kabubuton sa Ginoo, nagkahulugan na og distraction sa atong future. Usbon ako ha, koreksyon eh ang kabubuton sa Ginoo, and you will suffer. Mao na mensahe ni Propeta Amos. Koreksyon eh. Ako di lang jud ko mo koreksyon nga dinhi ko gi-assign sa Ginoo. Adi lang jud ko mangoreksyon ana. Ngano man? Di na mga ko gusto pabalhin. Bita. Wa jud ko mangoreksyon sa Ginoo nga dito ko gi-assign sa prisuhan. Lipay sa kay ko dito porti na kong hilak sa diyang gibalhin ko nganhi aning parokyahan. Hay may nindot kani o katong prisuhan. Ito ba? Kamoy pahok mo, nasa mo gustong ibutang, prisuhan o dinhi? Dinhi. O tanawa, nganong nihilak man ko dito, pagbalhin ako dinhi, kay nindot kayo ang prisuhan kung imo lang yung higugmaon ang mga piniriso. Dinhi sad, nindot na sad. O ibalhin ko dito sa prisuhan, okay ra gyapon. O ganhi sa ko dinhi, mas okay. Pasabot, kung magsunod lagi tas kabubutos Ginoo, sa gagmay o sa dagkong mga butang, sa makita o sa dili makita nga mga kamatuoran, ang Ginoo maura sa imo panindot sa atong kinabuhi. Kay siya ang tag-iyas atong kinabuhi, siya ang atong manluluwas, siya ang nag-atiman sa tibok universo. Gagmay o dagko nga mga beings, siya ang nag-atiman. Nganong ato pamanggid siyang supak-supakon, nganong ato pamanggid siyang i-reject. Karon ang challenge di ay paminaw sa Ginoo, sundang iyang kabubuton, mawagtang dayon ning mga virus tanan dinhis kalibutan. Usa sa angayang gidunta natong tuhuan niya makaparelax gid nato kani yung gisulti ni Kristo nga inig kamatay nato mabanhaw rata. Mutuo ba mo ana? Na inig kamatay nato mabanhaw rata. Pariha ra gyapon nga siyano, ako siyano man ko. Pariha ra gyapon nga Reverend Leo mamatay ni siya unya. Pariha ra gyapon ninyo mga matay mo, maura gyapon na ang mabanhaw. Nituo mo na. Tuo. Sure? Sure. Nga di na mo mahadlok makubid mo. Di. Mailhan na nato no unsaon nato pag-atubang kining kamatayon. Kini si Tomas nagkuyog-kuyog na gini siya ni Hesus, sige gini siyang kuyog sama sa mga apostoles, pinangga kay niya si Hesus, iya gyung gimahal si Hesus, di na siya gustong mawa si Hesus sa iyang kinabuhi. Mao na nga sa sige niyang paningkamot nga di gyud mawa si Hesus, nawa man gid noon, nawa na, naratol na siya. Nya giingnan siya, buhi biya si Jesus, siya na tuo bagog kuana. Usahay ingon ana tano, maglisod tag dawat sa kamatayon, maglisod manggod tag tuo human sa kamatayon. Nabitay ako rong suod kaayo nga pamilya, batanon pa ni sila murag manghod din ako mga napo ka tuig tingali ning magtiayuna. Nya sa dihang nagmasakito na ang asawa, sige silag text nako, iampo pader, iampo. Hangtod yun nga, kuan man kanang murabag nang kaning sa dugo ba, kaning kuan sa dugo.
sana kanser sa dugo ngana sig balik-balik niya hangtod karon ni samot pagyod nga pag-atake na pagyod ning kalisod-isod sa ospital. Sus na naghilak na yung taon, ratol kayo, tibok pamilya, ang bana, pertinang ratola. Na, hangtod yun nga, kanabang, na kuan yun, no? Namatay yun, mga few days or mga almost 2 weeks na tingali. Muna ako ditong iyampo, si Winnie Capuno, she rest in peace. Suod sa dinako siyang asawa. Ang kanabang ratol pero may to kay nakadawat naman sila kay mauman dying naman karon kay pagkakuana kaninang pagkamatay na diha naman ang dakong problema kay di man i-release sa hospital og di sila kabayad nga dako mang bayronon nga nay ni pasalig og bayad kuan pod kanang umaabot pa kwarta di man gyud tugutan na hangtod yun, ning kamot, buhay tulganay. Aron lang yun, madaag balik na to sa ilas, probinsya. Aw, tinuod yun, nakaprovide din sila, kuan, kanini ang kwarta. Sus, pagkuha na ron nilas minatay dito sa morgue, wa naman dito. Ang nahibilin dito, lalaki naman. May gani, kay ang kuan, ang kanini ang, ang usa sa igsuon sa laki sa bana naka-inumdom siya nga ang katapusang funeral parlor nga nikuha ditong patay naka-inumdom siya gaasa ning funeraryo iya na yung giadto dito oy dito mura pag si Jesus ba nga nawa ba no di ba mo to Thomas wa man to siya mo kuan wa man to siya mo tuo dayon kay nawa biato si Jesus wa biato la makiti ang lawas ni Jesus. Mo sa to nagpangitaay sila lawas ni Jesus. So usahay masintro ra kay tas lawas no. Pero ako mingom sayop to lagi pangita man sa gid nila, nakit-an man sa gid nila no. Nakit-an niya tungod tingali day kunutos kaduka tingali sa nagkuha ba na tan-aw niya. Mura na nalipat yang mata, duha man kabuk dito ang minatay sa morgue, gibunlot niyang usa. Dilahi pagyug ay lahignaon, lahigngan, lahi pagyug gender. Napiktuhan ting itos LGBT no o nay klaro bakit say babae kisay laki so mo na siya unsaon man nato pagpakita nga mituo tas pagkabanhaw pag-ingon ni Tomas Ginoo ko og Dios ko nawa ha di ko motuo gawas kon akong makit-an ang iyang samad ana karon ingos Kristo sige diyan ang samad mao ni ang akong namatyan ning samara di pa sa akong kilid mao ni ang nakapatay nako di pa sa akong tiil nga buslot mao ni nakapatay nako tanawa di ba gidagya po nako ako gini pasabot ni Jesus ba kini ding makapatay sa lawas samad sakit kanang sakit ba para ng COVID kamo ma-COVID mo ug patay naman mo or sakay mo ron diya gabal-habal sugod na ba nga paangkas nga gabal-habal nya makras mo parok na inyong o sa gatir sa karsada mga mabuak samad man na patay gyapon ingos Kristo kining samad o kining sakit nga makamatay sa lawas wa na ni siya'y bili wa ni siya'y gahom pagpugong sa pagkabanhaw ngano man kay ang pagkabanhaw god mga igsuon mao naman na ang kinabuhi sa Ginoo ang Ginoo ba mao na kay ang Ginoo ni sud man nato di ba anak man tas Ginoo anak ba mos Ginoo sure ina kuno na imong tupad bahalag nagtap-tap na ina anak kas Ginoo ina naon na to buyang bitaw ter anak sa bitaw kas Ginoo na ang Ginoo ni sud man nato ang mabanhaw mao ang Ginoo dili ang ato lang pagkataho mo ay dunay kapasidad nga mabanhaw sama nang gitawag nilag reincarnation ang resurrection dili reincarnation kay kanang reincarnation kasabot naman tingali mo ana di man ginatawhanon man kay na pero og Dios no na pagkabanhaw pasabot ana ang Ginoo nga naa nato ang Ginoo nga naa nato maoy muda aning lawasa
ngadto sa kinabuhing way katapusan. Naaman nimong Ginoo, di anak kong Ginoo, nasa ning Brad, di asa diri sa ako mga sakristan ug katong lektor ug mga matay tarugdungan kitang tanan. Kining Ginoo nga niya nato, mao ni siya ang mo pabanhaw nato. Yang anong mahadlok pamantang mamatay. Ang problema day karon, makakita ba ka, mituo ba ka sa dili makita nga Ginoo nga naaron nimo? Tuo mo. Ayaw gyud ko ana mga naong ninyo ay klaro. Lingi ako ron ang imong tupad. Kano ba imong tupad? Mutuo ba ka na presensya na sa Ginoo? Labi na yung nakautang ka na. Presensya ka na sa Ginoo or iniglingin mo mao na gasigig unya-unyag bayad siyang utang. Makahinumdom pa ka Ginoo ka. Pero ayaw palipat. Ayaw palipat. Kay kana siya presensya na sa Ginoo. Si Kristo mao ang presensya, konkretong presensya sa Ginoo nga dili makita. Si Kristo ba? Nya gikan gid siya sa langit ni anhi nato. Aron pag hatag natong kamatuoran nga matag tao presensya sa Ginoo. Nakaron kanindot aning gisulti ni Tomas, Ginoo ko og Dios ko. Kinsa may iyang giatubang pag-ingon niya, Ginoo ko og Dios ko. Di ba si Kristo? Nituo na siya nga katud ang Kristo nga nawa ang lawas, mao gid ito ang Ginoo. Nya nitubag des Kristo, mituo ka ba? Kay nakakita ka nako. Bulahan tong wa makakita nako pero mituo. Kaning word wa ko kasabot ani. Unsaon nimo pagtuo nga nakakita naman ka? Knowledge ba na kung makakita ka? Knowledge. Di mo na pagtuo. Ang pagtuo ka nang wa kakakita. Yan ingos Kristo, mituo ka ba? Kay nakakita ka nako. Nganong gigamit mangyapon niya ang word nga mituo ba ka nga nakakita na karon nako? Ang meaning tingali ani, maningali lang ko kay bugo-bugo sa paminaw dito sa Discasios Seminaryo. ang akong duda ni niingos Kristo, mituo ba ka nga matag tao gipuy-an sa Ginoo, nga ang matag tao anak sa Ginoo, tungod kay nakakita kang nabanhaw ko? Ana, mo na nito pag niya Ginoo ko Dios ko, dili na to si Kristo nga katong tao mo gitan-aw ni Tomas, kung dili mituo na siya nga ang matag tao di ay presensya sa Ginoo, anak sa Ginoo, ug naa ang Ginoo diha, ug dili gid ay mamatay ngadto sa hangtod ang matag tao. Motong ningon si Jesus, kay nakakita man kanako nga nabanhaw mo nang nituo na karo Ginoo. Bulahan tong wa makakita nako nga nabanhaw pero mituo. Ug mao na kita. Nganong mas bulahan man ta nga wa man ta kakita nga wa ta kakita ni Kristong nabanhaw niya mituo. Kay bawo mo. Si Tomas nakakita una mituo nga Ginoo naas matag tao. Nganong mas bulahan man ta? Kun mutuo ta nga ang matag tao presensya sa Ginoo, bisag wa ta kakita nga nabanhaw ang tao. Ibawa na. Assignment na ninyo. Sa gusto mo, himuon ko ng assignment. Magsigigin mo ito patid-patid o lata. Hindi man gani ko katubag. Nganong mas bulahan, akong bana-bana no? Kani pagkaingon ni Kristo nga mas bulahan ka, kay kamaw sila nga motuo, bisan wa makakita. Tungod kay si Tomas, hangtod nga nakakita siya nga nabanhaw si Kristo, wa siya'y kalipay, wa siya'y kalinaw. Ang iyang kalipay o kalinaw sa dihang natagbaw ang iyang tawhanon nga pangandoy nga makakita ko ni Jesus. Pero ang tao nga mutuo nga ang matag tao karon sa kinabuhi niya, ako kamo diha, presensya sa Ginoo, kanunay kang malinawon, kanunay kang malipayon, wa ning kahadlok, wa ning karatol. Bisag makakita pa kag tao nga naay COVID, di ka mahadlok muhikap aron matakdan ka. Bisan pag ang imong asawa mamatay, di ka mahadlok nga mamatay siya, malinawon gyapon ka. Kay daghan rong mga tao, anak ang iyang ginikanan himatyon, hapit di na makatog.
Bugat kaing bation, ma-stress pag yun nganong di maayo ang iyang ginikanan. Ya, gulang-gulang na biya iyang ginikanan. Ngano man, stress kaayo ta kung ana tay sakit. Stress kay ta kung terminal stage na atong cancer. Stress kay ta kung magsige na tag dialysis, sige na tag chemotherapy. Kay ngano man, ato magbuhion. Kita may mo pabuhi sa tao. No, huwata ang pagkabanhaw. Ikaw niya pa din alang ta mo tambal, din alang ta magpa-ospital, dili sad. Ang imong pag-atiman sa imong masakiton, bunga sa gugma, pag-amping sa kinabuhi, nga naa pa anang lawasa, nagibilin sa Ginoo, karong orasa, karong adlawa, atiman na, buhi man. Katubita akong mama, putlan sa tiil, ingon dayong doktor og di tani putlan kay nagangrin man ang right nga kaning kumagko still ari putlan babaw sa tuhod nya ingon dayos mama na ganing og putlan ni akong putlo ni akong batiis asa man ninyo ibutang inyo ni lutuon nako di sa kumukaon mo ni lutuon katiguang sa danang bagtaka sa gato nang himong crispy pata di na madang. Isa niya, unsaon na ninyo, nako, ato ginang ilubong, ato ginang pangitaan dito lubnganan, nga mama, unsa, ang usa nako katiil, to anas lubnganan, nga ako inyo kong paligid-ligiron, ana na ang higdaanan, uy, idungan na laglubong, ang akong tiil, o ang akong lawas. Mautong ningon ang doktor, kagahi sa nimog o manangoy, di man sa ka magpaputol na, mubuog gini imong kinabuhi, di ka dangatag duha ka buwan, ingon Diyos mama, ay bisan ganig ugma, dok, okay naman. Awagin na mo, papaputli. May makapangita og 300,000 para andamon, para iputol ato yung tiil. Putlan pa, bayad pagkatperting mahala. Bitaw putli, da, usa ka buwan og tunga, patay lagi. Pero samtang nag-anamog ka, luyas mama, malinawon kay may sige mig istorya about heaven, about anang mga santos, unya inig ka kuan niya kanang makatug siya maayo kanang mura nagmukumatos ba niya mga usa ka adlaw kape dili ka mata, inig bangon inig ka balik niya ka mata mingon kuyog mis Ginoo, gidakos Ginoo, kuptan gud akong kamot saka mi atong bukid, sod mi atong mga kakahuyan, nako niya nabalik lagi kay sa gipapauli sa ko kay mukaon sa kong kadiyot kay gutom man. Siya karon taon-taon mo balik man turon siya. Iya na sa kong dadon, nako i-regards ko mahan. So regards tika. Da hagok lagi pagtuog patay noon. Gidaman. Pero nituo ko nga si mama wa mamatay. Si mama buhi. Malipayon mi padong siya sa iyang kamatayon. Motong pagkamatay na ni mama, nagbilar mi, wa nay luha nga ming aga sa among mata. Kalipay ang miaga, ang may kuan kay si mama, in touch kay si Ginoo. Kami sad, na in touch po mis Ginoo. Kay ako, mituo mangyog ko nga si mama, di gid ni mamatay. Kay mabanhaw raman ni. Way siguro, ako na sa imong sunod. Mo na. Or, kamo baka noy mag-una, kanya pa man ko'y project. Sige, manindog ta kay wala ba mo itampo-tampo din eh. Ganihan nakapangutan ako kung unsa kay hinungdan, unsa kay kalainan ni San Pedro o ni San Pablo kay kanako. Tao sila, tao pod ko. Niya parihara. Unsa man say kalainan ni San Pablo o ni San Pedro kay kaninyo? Na? Kung una-una na to, si San Pedro, mananagat. San Pablo sad, nasa siya kaugalingong trabaho. Parihara gid nato. Pero nga namang ang ending sa ilang kinabuhi, nahimo man silang haligi sa tibuok kalibutan sa simbahan. Nga hapit na mo 2,000 years ang ilang gitukod nga simbahan. Wa man malumpag hangtod karon bisan pa sa daghan kaayong mga atake, mga pagdaot, pagpatay, wa gyud malusno ba? Grabe gid sila mo hatag og education sa mga tao og paglig-on ba sa ilang pasapasahan nga mga katawhan. Yang anong nahitabo man ni tungod kay sila apostoles ni Kristo. Dili sila wa sila magtukod og mga katilingban or simbahan nga ilarang kaugalingon kung dili pinadala sila ni Kristo. Kamo
Musta mang inyong pamilya karon? Dili ka na malumpag sa mga tentasyon. Kamu man gyud nagtukod anang inyong pamilya, amahan, inahan, kamu may mga ligong haligis pamilya. Kumusta man wa matintal siyawa ang inyong mga anak? Kay kasagaran sa dos mga pamilya, ang amahan ug ang inahan, mura mag sila maoy, wa naman sila maghuna-huna nga gipadala ra sila sa Ginoo, nga sila naglihok sa ngalan sa Ginoo. Ang gihuna-huna agud nila nga ako mo'y gadaan ni akong pamilya, ako gyud gadaan ni akong pamilya, ako'y maghatag og kaugmaon ani akong mga anak. Naara gid diha tuyok hangtod na stress na lang, labi na karong ting COVID na. Wa na, perti nang ratula. Kay ngano man wa man maghuna-huna nga pinadala ra kos Ginoo. Nya kun unsay iyang paagi nga ako ning buhaton nga patubuon ko ning katilingban nga iya sang gisugo nako nga himuon, mao akong buhaton. Sa unang pagbasa gihisgutan diri nga sabti gihisgutan sa unang pagbasa ang kinabuhi ni San Pedro nga gipriso siya. Nireklamo ba si San Pedro? Wala. Wa. Ang iyang gibuhat, papriso, gilatigo, kadinahan pagligon kayo, sugot lang. Nya sige to siya istorya, sa ako lang na baga sige to siya ingon nga, unsa man ni Lord, mao ni Lord, then siya mao na. Iparok pa jud karon dito igabot nimo sulod siya. Unya unsa man nako ani ron pagligon sa katilingban, siya dito, papasok dito. Nya pagkaabot na niya ito sulod, partiting to sakita pas lawas, bunog pa kaistanan. Nay anghel nga niabot, gipabarog siya, nangatangtang iyang kadina, tangtang ang pultahan, agi siya glakaw dito. Nalingaw sa siya, sigsig lingi-lingi. Samling niya, ano man eh. Abi niya nagdamgo siya. Pasabot kay iya man gisunod ang Ginoo, gipasinati sad siya sa presensya o gahom sa Ginoo. Ug nagsugo didto si San Pedro, wa nagyud siya muundang sa paghunahuna nga bisag asa ko, bisag unsay mahitabo nako, pagbuot sa Ginoo, kuyog nako ang Ginoo. Kung iya kong luwason sa kamatayon nga pisikal, maluwas ko. Pero iya sa kong itugot sa kamatayon nga pisikal, okay ra pod. 31 katuig, more or less, no? Gikan sa pagkamatay ni Kristo, gilansang sad sa cross si San Pedro nga gituwad paglansang ang diris ubos. Namatay man ni siya bana-bana mga tuig sa 64 AD, no? 64 AD. Nya 33 AD man si Kristo namatay. So mga 31 katuig na nilabay. Kinisan si San Pablo na converter ni sa mga disipulo nila ni San Pedro nga iyang gukod og maayo. Nya pagka-converter na niya, nagpaila si Kristo niya nga wa moagi didtong San Pedro. Si Kristo ba nagpaila ni San Pablo nga wa moagi sa 12 ka apostoles nga gipili ni Kristo. Si Kristo mismo maoy naghatag og teachings about the truth of faith ngadto ni San Pablo. Pero ang gitudlo ni Kristo ni San Pablo, parihara sa siyang gisulti nila ni San Pedro. Motong pag-abot na nila, parihara man deta, nalay kalainan gamay. Nga naman, ang gamay rang kalainan, kay si San Pablo, gitudlo nga maoy mahimong apostoles mag-converter sa mga pagano. Katubang dili mga Hudiyo ba? Dili mga believers ni Yahweh. Kita ba? Kita. Maumantang. So dito si San Pablo gipadala. Ambot og ngano sa tong ingon nato, pero akong paminaw ato kay si San Pablo manggod mas educated kay kang kay kang San Pedro. San Pedro kay mananagat ra man to, man sa to kay eskwela tingali. Si San Pablo kay official man to nga parisiyo. So murag educated siya. Nya adto niya ngadto sa mga pagano, adto labi na ngadto sa mga taga Greeks. Mga kuan man to, mga highly educated man to. So mas nandot sa tong nasa si argument pa.
Awa ko kibaw, bana-bana raman ning ako. Pero ang ending yun, si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, sa dihang giskidula na siya nga patyon, iyang giisip kadtong maong schedule, ang pagpabaha siyang dugo, ikiputlan man ni siya siyang liog. Iya tong giisip nga mao na to'y iyang pagtapos sa lumba or sa contest nga iyang giapilan. Mura bag nag-contest silang duha San Pedro ba? Mo ito iyang una-una, kinsa gid nato ang mahimong winner. Pero matod pa ni San Pablo, dili lang ni nako para sa ni sa tanan nga mituo nga kining lumba sa pagtuo ang tanan nga moabot sa finish line pulos winners. Ang ilang award, ang ilang reward equal ra. Kita dinhi magkuanta, magmaraton, tagpila kalibo ang mudagan, usara man gyud makadawat sa katong medalya nga ikay winner. Pero para ni San Pablo, inigdagan nimo padung ngadto sa finish line, igabot nimo sa finish line, parihar tag premyo tanan, ang purong-puro nga dili malaya didto sa langit. Nakaron ako ning gisgutan tungod kay importante kay ni nato nga buhi pa. Dunay tulo ka butang akong nakita nganong naingon ani ni si San Pedro ug San Pablo. Una, tungod kay nakaila sila ni Kristo nga manluluwas. Kamo nakaila mong Kristo nga manluluwas. Inyo bang giisip si Kristo nga manluluwas? O wa na mo ro'y bugas, kinsa may muluwas ninyo? Ang nagpautang, ang nanghatag og bugas, o si Kristo? Si Kristo. Kung ang inyong anak nagsige nagsuyop, kinsa may muluwas ana? Ikaw o si Kristo? Kristo. Kung ang imong bana nangabit na, kinsa may muluwas ana niya? Ikaw o si Kristo? Kristo. O niya sa may imong buhaton? Higugmaon. Magsige ra kag sunod ni Kristo. Ana, kung iguli sa imong bana, kulatahon ka, mao sa nay makaluwas tingali niya. Ana. Kung mga lobo imong ngipon, kanang kada lugas imong ngipon mo nay makaluwas sa imong bana. Ana. Pagputol sa liog ni San Pablo, siya, mao tingali ni makaluwas sa simbahan. Sige, putol liog. Paglansang ni San Pedro, siya, mao tingali ni makaluwas simbahan, ikaw ra may kabuotan ako ning buhaton. Pero ang iya yung giingon nga si Kristo maora gyud ang manluluwas. Hangtod karon mao ginay gipasa, mura ra nagkanabang gipasa sa DOH ba nga social distancing ang makaluwas nato sa virus. Oy, di kumtuwa na social distancing go town. Si Kristo mo'y makaluwas nato, dili nang social distancing. Distansya kada patyong ra mangyapon kang COVID ngano man lagi nang nangamatay rog COVID wa may taong gipaadto didto wa man gani gipasod patay man lagi di na makaluwas ang social distancing kun way Ginoo wa nay kapuslanan na kanang tap sa tong naong wa nay kapuslanan daghang kay gatap karon apil pa mga doktor mga nurses sulo ba nang murag astronaut patay man lang gyapon. So dili na namo isipon nato si Kristo ang manluluwas. Ano siya? Matod pang kaning San Pablo, midagan ko lahos daganan kay mao gini hatag sa Ginoo nako. Si Kristo manluluwas dili ako. Ikaduha, silang duha nagpakita og kana bang gitawag tog radikal nga pagsunod ni Kristo. Pulong og buhat. Kana bang ang ilang pulong o ang ilang buhat mo ilang gipuy-an. Naay mga failures ginagmay pero sunod yun ni Kristo. Mo na si San Pablo nibiya sa iyang pagkaparisiyo. Nibiya yun. Si San Pedro sad nibiya sa iyang asawa. Ninyo man ni San Pedro. Nibiya sa iyang asawa. Sunod yun. Radikal ba kanang biyaan yun. Kamo, musunod ba mo ang Kristo? Kung kamo mga asawa, pabiyaon mo sa inyong bana, mobiya mo. Ang pari, pabiyaon din sa parokya, mobiya ka.
O mamasangil nga, na para ba ko'y project na? Bishop, ay lasa ko gibalhin, kaya na ba ko'y project? Kita, galisod taanay ka ng pagbiya bitaw para musunod ni Kristo. Kay mao mag-isugo ni Kristo, kung musunod ka na ko, biyai ang tanan. Biyai yun. Amo na, kamong dili makabiya ng inyong bana, inyong asawa, inyong anak, inyong balay, inyong yuta, inyong kwarta, patay mo diya. Hagba mo sa inyong pagka sumusunod ni Kristo. So sila si San Pedro, San Pablo, radical yun. Na ikatulo, para nako mo ni ang pinakanindot, nagpakamatay sila para ni Kristo. Para nila, ang ilang kinabuhi, mao ang pagpakamatay para sa Ginoo. Ang kinabuhi nga tinuod, naa sa pagpakamatay para sa Ginoo. Mao na ang panaad sa asawa o sa bana, nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mo, mubulag ka nato. Kanindot unta kon magpakamatay gidunta ang asawa ngadto iyang bana, kay para niya mauna ang tinuod nga kinabuhi isip asawa ngadto iyang bana. Kana bang magpapatay gid siya sa iyang bana? Hoy, lahi man ang asawa mo patay na magbana. Yang bana sad magpakamatay sad para sa asawa. Unsaon man ang paghimo nga ang asawa di nagyod manugo sa iyang bana, magpasugo siya sa bana. Ni ang bana sad di gyud manugo sa asawa, magpasugo lang gyud siya sa iyang asawa. Kana patay gyud ka diha. Nya mo ni taboro sa inyong pamilya. Wa mo magsinuguay. Kanang wa magsinuguay, congratulations. Malig-on ginang inyong pamilya. Moabot na lang tag 2,000 ka tuig. Diyos nun lang yapon ang inyong mga anak. Pero magsigi mong sinuguay, niyang sunod anak, magsigi na mong yaw-yaway, magsigi na mong binuy-buyay. Aka na, patay gina inyong pamilya, wa na gidnay pagtuo. Din agi na musud og simbahan. Una ang kuwang karon nato, ang pagka-apostolis ni Kristo. Sundo nato San Pablo, San Pedro. So sa tuyo tinahanglan nga makailatan Kristo nga atong manluluwas. Dili kita'y manluluwas. Ang sunod, biyaan nato ang tanan para ni Kristo. Ikatulo, ang kinabuhi nga tinuod, mao ang pagpakamatay para ni Kristo o sa iyang mga sugo. Manindog na ta mga patyonon.